Kani atong magian tani Oscar. Nya kare imo ang ipaypay. Oh. Kaya si Oscar na boss ha? Lagi asa ba ito patubang ka? Kapuya ni Oscar oy. Special gyud ba? Special gyud. Sige lang, dako po sweldo. Yes. Eh di ta reklamo kay si tagaan to kuan pila di bonus. Wala wala ra pa nang taga kuan na to. Kapuya trabaho Oscar oy. New Year. Basin karon tagaan ta ni ron. Basin. Di ta reklamo kay Oscar makadungog to. Ay, pay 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 pero. Oh. Lami ipuspusan ko. Ah, okay. A few moments later. Ay Oscar ra kaya to. Ulang. Asa ka tutubang ka? May mabayad pag guro to. Kuya eh laylay kayo. 3 weeks later. Anga oy, kapuya ni oy. What? Anga oy, kapuya ni. Oh, may buntag noy. Oscar, kudali. Ato ato ano? Ah, espesyal. Unsa ni oy? Specialty ni oy. Ano? Boss kanang Specialty. Para na boss. Mata nga mo ba na pag Pasko ba? Hamo ni agianan. Oh, para. Yaman sa man inyong paypay na ko oy. Paypay para hanginan ka. Mo ni oso ron. Oh. Anga ni oy. Mo ni oso. Mura ko anig mahal nga hari. Oh, murag ana. Ha? Hari kos Bethlehem. Yung kain ay mo wan. Hari kos Bethlehem. One eternity later. Ano mo ko? Yaman naman para maasa malang hari na na. Di man ning ko ha? Agi lang ko oy. Agi lang ko oy. Okay. Ano siya ngano niya? Oscar. Tulpe dai. Ha? Tulpe. Usa man na Mactan Bridge kina itulpi. Buhat may ganan ba? Buhat may ganan para kung naitaw mo agi, kabayad. Kabayad. Oh. Pagpay-pay-pay pay di ari ko agi daplin. Agi na ka na. Ikaw sa raman wala may back and forth may kuan diya. Like, subscribe.